Tungod sa kakulang sa mga personal protective equipment kun PPE alang sa mga frontliners sa lalawigan sa Siquijor, nakigtambayayong ang Siquijor State College sa Department of Trade and Industry aron makahimo og mga protective equipment sa ingon adunay magamit ang mga frontliners sa lalawigan. Nagtinabangay sila si Mel Joven Look Tayron ug usa ka gwardya sa SSC nga si Rico Tumimbang paghimo sa mga PPE inay nga mamalit ang lalawigan. Mihatag sa mga kagamitan sa paghimo og PPE ang DTI samtang ang SSC Fab Lab maoy gahimo sa disenyo ug pag-imprinta niini. Moabot na sa 1,754 ka mga face shields, 760 face masks, 2 ka aerosol boxes, 6 ka PPE gowns ug 6 ka testing ug swabbing booth ang ilang nahimo. Giapod-apod kini sa mga frontliners nga gilangkuban sa kapulisan, mga rescuers, medical staff ug sa disaster risk reduction and management personnel. Unang among gimobilize ang among mga employees, among job order employees na makagama gyud mi aning mga ibang kinahanglan para ma-combat nato ang COVID-19